Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang mga isina nga atong gibiyaan. There's a fishing boat waiting. From my yacht, we will transfer to that fishing boat. That fishing boat will bring me and my son to you. Okay, Brother Huramisiala. Wait for us. Walaikum salam. Malaysia. Mutay ko una kami sa Malaysia. Gregorio! Giunsa ni mo pagsud din eh! Ug karon niya ang katapusang sumpay ning sugilanon. Tiguang! Patay na ang tanang mga tao ug si Jonas. Patay ka na, Greg. Ilubong ka na nilang buhay. Amon ko sa akong lubong aron balikon mo. Balik sa imong lubong, Greg! Imong gibilin ka ng imong armas din sa lamisa samtang dito ka sa kwarto, Leon. Gitangtangan ko na kana sa magasin. Wa na ka bisan sa nalang kabala. Ligon ka kunuhay! Ligon ka kunuhay, ha? Yan na! Sige! Layog mo! Yan na, anak! Paglayog mo! Yan na, anak! Kini! Tay! Diya ka lang, anak! Diya ka lang! Ayaw paglakaw! Tatay! Oh! Ako ang imong tatay! Mama Mary! Unsa kang klasiha, Greg? Baliwaan mo ang duha kalingkuranan nga nagupok na ko sa imong buko-buko! Tatay! Diya ka lang, anak! Huwat ako! Iwason lang ako ni! Pangandam! Satanas! Lamisab kayo ka ng imong anak. Nagbanos-banos mi si Jonas sa imong anak. Pero mas lami, Jude, ang imong asawa. Buhay iyang akong bukton. Ayaw ba iyang akong bukton, Greg? Boy, akong Greg! Okay na! Kusol siya na kapuputo! Naptabigin ako siya! May pilit siya sa bongbong na igos ako shotgun!
Kisa na babae, Craig. Oh, ginagkati mo ang baba ni... Wa na may tsura ang naong ni Leon. Sa mga balang gihurot mo, tusak-tusak siya ang dagway. Apan, kinsa ka nang... Oh! Craig! Yan na! Hinuog ko! Yan na! Siya ang naigo kanina! Oo, Tatay Greg. Tatay Greg. Irmi ko din eh. Danon ko ni Jonas. Sinada. Asin na sa payag. Yan na. Paulitan na. Craig, nagbukag ihapon niya ang mga mata ko. May agas ang iyang mga luha. Masubli pa ka ang sumpay sa umaabot. Ang kanian to, di na gid mamahimong karon. Sa mga karon, dili gid mahimong ugma. Iya sa panahon ang muabot. Iya sa panahon ang mulapay ug manglabay. Apan wa na panahon sa pagbalik. Kanian to, mao ang paglantaw sa muabot. Apan karon, mao na lang ang pagligil sa milabay nga di na gid mao sampa aron moabot. Katuog pilan. Katuog na. Katuog og kalimti ang tanan. Usa lang kini sa mabait nga dumanan. Tara, tikoy. Craig, may miabot. Oh, Doon na kayo bisita. Colonel Dodong Maxilom. Sir, Sir, Nawata kita sa kasing kong pasubo, tiguang. Ni ako aron kuhaon ka. asa sir? Gipakuha ka sa presidente. Presidente? Craig. Makikita siya nimo. Oh, Gipakuha ka ganyan ako. Aron na doon ka sa Malacanang. wow. Fight mga tiguang para na ninyo! Asa naman sabga ang tiguang? Kuvadis. Tiguang! Guang! Tiguang! Guang! Asa ka padulong? Greg Contiguang, June Gomez, Yena, Jennifer Dato Minyusa, Belen, Priscilla Raganas, Tikoy, Zaki Adrukan, Leon, John Caraca Pujanes, Jonas, Jojo Boron, Tonton, Joel Binsi, Herminia, Cecil Danyusus Cabrera, Colonel Dudong Maxilom, Ray Bores, o inabagan ning musunod, Oji Kumpok Rakasa, Ray Arellano, o Girly Anthony. Gikan sa pinubring unahuna sa tagsulat, Fermin Colliantes Gomez. Ubos sa direksyon ni John Gomez. Music inyong alagad sa kanginan Trifon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Ricky Porsoilo Garing. Kinis Trifon Morales mengon kaninyo. Salamat sa inyong pagpaminaw. Kinintanan dalit ka nato sa RNN Drama. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!